Okay, karon guys mag-upgrade ta og tools man siguro ni. Daghan ko gi-order sa Shopee. Isa-isa ni abot kay lahi man ni seller. Mao na nga isa-isa. Ang uban nangabot na. Karon kani wa kibaw unsa ni siya sa isuda ni. Karon ta mahibaw og hanin ni. Okay. Stanley wire stripper, wire stripper ay mao ni katong pang kuan sa wire, pang panit. Okay, hop ato sang sprayhan kay pag tubig delikado. Original ni guys, Stanley wire stripper Stanley, gamit ni kadto ni kuan mag-wiring. Hanggahi man. Hop. Oy, nice. Nindot siya. So, na ni mekaniko ta dani. Pobre nag-ekonomiya. Okay, nindot. Ayos. Oh, si Stanley. Atong gustong mo kuan, atong pang wiring nga di maglisod kani mo ipalitan yan, wire stripper. Barato ra man eh. Naranis mga 100 kapin, 200 kapin. Mara to guys.